Hello mga ka-listeners, maayong hapon og ang oras alas 5:41 sa haponon mga ka-listeners. Og upload ta karon sa kuan sa mibalik ko tungod nimo part 14 na taron. Mga ka-listeners no, nya nadugay gid aning drama tungod kay daghan kayong copyright mga ka-listeners, di gid matabang sa kadaghang drama nga akong gi-upload mga ka-listeners. Kini yung dramaha may kuan pinakadaghan og copyright, murag mao gini pinakadaghan og copyright nga ako ang na edit sukad-sukad. Di man ka nga halos murag kaunom to hangtod kapito siguro ko gabalik-balik og edit sa part 13. Grabe, copyright hindi matabang. Muna-muna ra bang paabot og ma-mix nya pag-upload final lang ta copyright gyapon. Mao na mga ka-listeners no nga di gyud lalim. Kini yung dramaha man sa kadaghan-daghan akong drama gi-upload mga ka-listeners, kini gyud ang pinaka daghan og copyright. Nasabay man gud mga ka-listeners ang iyahang sonata ba no, nasabay sa background labi na kanang magistorya bitaw ang mga aktor ug actress no. Nasabay siya sa drama mga ka-listeners ba nga kuan lisod kayo editon siguro sa kagamay sa music copyright ba. Na gabalik-balik jud ko ani mga ka-listeners og edit nya na-upload na to ang part 14. Karon part 13 dai. Part 13 nya karon 14 na. Na copyright sad ni mo nang giutro na sa dawog edit. May lang ta kini nig-upload na ko ani di na gyud ma-copyright ba para di na ko mahago og balik-balik og edit. Grabe ka puya dito na makaluya. Nya shout out dai ni amigo amiga drama no. Salamat amigo amiga drama dai sa pag-greet no. Pag-greet sa akong birthday ako magdahom nga kay balo siya. Kaya di man ko tig-post gud sa kuang kuan timeline no. Di na ko tig-post ba no. Di na kay ko active og mga post sa timeline. Mo na nga ako magdahom nga may mo greet no. Si amigo amiga drama pa gyud no. Sayo kay ni siya ning message mo kadlawon pati nga nito. Nya tungod kay ang ako ang internet kinaludingan mga ka-listeners, grabe loading kayo. Okay bago sa message. Sa man ni abot na lag buntag hapit na mo kan wa jud kakita sa message ba nun sa may message ni amigo ha. Tigala ko mga ka-listeners kinaaman sa message nga prog coming siya ba. Coming messages ba. Di ko kabasa kay ang libog ko ngano man ganina ra man wa man jud moabot ang message ba. Sa kay message ni amigo abi ko nasa'y pangutana ba bahin sa drama yan ha. O ka gets dayon sa message kay dugay loading. Murag ang apps nako nga Facebook Lite may murag maoy na ay daot ba kay murag kulang sa update siguro. Wa gyud moabot ang message. Tingala ko unsa kay message ni amigo imposible pag makaibalo to siya nga birthday nako. Ang nana ko ba? Ato nga unsa jud kay message ani? Dinindong ko sa messengers mga ka-listeners. Doon na sa messengers, uy didto ra gyud. Didto ra nako nabasa ang message ba. Amigo amiga drama no ning greet siya sa og happy birthday boss Jan. Salamat kayo amigo amiga drama no. Ikaw yung nag-una og greet nako ba sa ako ang Jan Kent Anota no. Kay wa man ko'y update ana gud di ko tig post ba. Nya salamat kayo amigo amiga drama no. Wa ka makalimot og greet no. Salamat kayo nya kita pug sa imong vlog pod imong kuan imo kong gi-greet. Salamat kayo amigo amiga drama. Gipatukaran ko nimo og happy birthday no. Nya grabe pod timingan pod pag birthday no kay ang SIG-101. Murag bagyo ba hangin-hangin. Grabe. Wa jud ka suroy-suroy. Mga ka-listeners. So taas man itong intro na no, di na lang tiwas unya lang ta magbasa sa comment mga ka-listeners inig kuan kay medyo ngit-ngit na. Balihin ta og dandag are. Kuan mga ka-listeners kanang ita maglangan paminawan nyo ang part
Part 14 sa Mibali Ko Tungod Nimo. I can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Wow! Huwag ko magtuo nga makamao ka ba di ay mo masahe. Pislit-pislit ako tong ako, ma. But your pislit-pislit washed out my stress. May tinaguan ka man di ay? Doon ako'y premyo, ma. Name it, anak, and you'll have it. Katong lain mong cellphone nga ako naibkan, ma. Mahimong ako na lang to? Naibog yun di ay ka adto? Yes, ma. So bad. Akong gipaayo kay nahog. Og nagkinahanglan ni og bagong LCD. Oh, mao ba? Pero mamalita, anak. Mahal kaayo to, ma, uy. Way mahal alang nako. Basta ikaw mo ay magkinahanglan. Og dayon, mag-order ko para nimo. Ayaw na lang, ma. Ang importante nga, imo kong tugtan nga mo adto sa inauguration sa condo ni Primo. Aron dili ka na magmahay nako. Okay. Ihatag ko nimo ang akong pagtukod. Thank you, ma. Sa ato ba, di ka na ko makontak after office hour? Dili na. Kay maumay akong gipatuon ni Misty nga nahugang akong cellphone og nagkinahanglan ni og bagong LCD. Nagduda lang si Misty sa bagong cellphone. Klaro kaayo, Prem. Mauto nga akong gibilin din sa office. Sa sunod adlaw, magika nami sa Manila. Kauban si Mama. Ikaw na lang mahibaw ni Misty, ha? Please, ayaw gid padaog sa tentasyon. Gle, ikaw mo akong gibalikan. Busa dili mahitabo nga ibaylok ikaw kabisag kinsa. Bisag imo panganak. Tabangi lang kog ampo. Nga makabaton kog kaisog sa pagtugaan ni Misty sa atong relasyon sa labing daling panahon. Ako na buhaton. Di ko gusto mag-antos kag dugay. Tabangan ko ikaw sa pagkapo. Kita paghihapon hangtod sa atong pagkatiguang. Hangtod sa atong kamatayon. Murag dili ko makatuo nga nahog ang mong cellphone. Nga nabuak ang LCD ni ini. Nahibaw ko kung sa ka-careful si mama nga mo gamit. Labi na gyud og mahalon nga butang. Oh, wa man ko ni tinaguan nga magpabiling tinaguan. Nahibaw ko. Mutong nga ra ang maong cellphone. Basta ang importante, nga misugot na siya nga mukuyo ko ni Primo sa Manila. Hi, Misty. Oh. Ni agi ko ni mo atangi sa amo? Nahibaw ko nga. Wanas mama ni mo. Una siyang gihatod sa inyong driver. Kano saan ka lang nahimong checker sa among bahay? Hmm. Oh, di man sa ka pwede mahimong sikyo kay tiguang ka naman. Ayay. Mato na ko sa eskwelahan. Giwat ko lang sino imong. Sa may mong tuyo. Kwan ba? Kanang, na-worried lang ko ni mama ni mo. Nga naman? Kwan, ang kahapon ako siyang nakitang isod sa simbahan. Huwag akong gihuwat. Wa say kauban? Sirang usa. And what's the issue? Kwan manggod ang hubag manggong iya mga matagod. Marabag, doon yung hilak. Sud sa simbahan. Tito Willie, angay pa ko din ang ikahibong. Natural man tingali nga kung hugot gyud ang imong pag-ampo, makahilak gyud ka. Makabakho ka. That happens to me, Tito. Dili man di kay marites ka lang, Tito Willie.
Reporter nga laos. Ayaw sa pag-iningon anak, Misty, oy. Concern lang gud ko ninyo, God. You know naman, importante na ko ang imong mama. So it matters to me, whatever happens to her. Enough na, Tito Willie. Makasapot sa da. Ako'y nakasapot ni mo, Misty? Sino'y imong? Dugeng migawas. Nakasugat na lang yun kung marites o reporter nga laos. Na, giyak. Kasayo gud nimo. Nanong kag latest? Biday. Niyan higani ta kay nagpag-good vibes ko. Bad man day Japon. Pagkawagin na ako'y swerte. Maayo kay nahibaw ka. Nahibaw ka ba? Nganong wa kay swerte? Naibaw ka? Nahibaw mo lang. Mayo, no? Kay naibaw ka? Ang tagtungod nga mao ako, agi kalibutan? Wa kay swerte. Kay ang pare nga nagbunyag nimo dili Katoliko. Sorry Glenn ha, nga gipaanhi ka nako sa among bay. Ni Asi, Primo? Wa siya din karon Glenda. Nakalarga na sab sa Manila. Pero mobalik og maaron pagkuha na mong duha ni Misty. Nagduda na gid pag-ayo si Misty. Iya man tuod kong gimasahian kapi eh. Pero mao'y iyang gipangayong Primo ang cellphone. Di inahimuta ang private account na mo duha ni Primo. Mao na hinungdan Glenn, nga kinahanglan tug-anan mo na si Misty. Dili maayo nga mulan at pag-ayo sa iyang balatian ang giingon mong duda. Ang kuyaw, kung siya'y makadiskubre, og dili ka na makapanalipod sa inyong relasyon. Di ko gusto nga panghimarauton ko sa akong anak, ma'am. Mahal og pinangga ko kaayo si Misty. Pero dugay na ang pag-antos ni Primo. Aron maangko niya ang kalipay nga dugay na kaayo niya ang gipangandoy. Dili sab ko gusto nga tumalo ni Primo ang iyang panganti. Labaw pa kung way gusto nga mag-antos na sabang akong anak. Iya kong gitug-anan nga mahimong mawa si anak ko. Kung imo siyang pugson aron ibalhin ang iyang pagbati kang Misty. Ikaw ang hinungdan nga nung siya mo'y akong gihimugso. Ikaw mo hinungdan nga nung may sakripisyo siya balik 25 katuig. Maluoy ka ni Primo, Glenda. Dili kaluoy ang gibati ko nga to ni Primo, ma'am. Siya ang akong labi. Ug siya ra ang gipitik sa akong kasing-kasing. Gugma gyud mo ay tinuod nga hinungdan nga nung panalipdan ko ang among relasyon. Nalipay ko sa ako rong nadungog, Glenda. Pero si Misty lang gyud mao'y problema. Naningkamot na ko, ma'am. Nga matug-anan ko si Misty. Nangita lang kong maayong ikayon. Ayaw lagdugaya, Glenda. Ma'am. Naluoy na kaayo ko sa akong anak. Dili na kani magdugay, ma'am. Manggikan mi sa Manila, ugma. Nahibaw na ni Ines si Misty. Ako pa siyang tawgon. Kung mauna, kinahanglang mangandam na si Misty. Ayaw lang siya pasagdi sa Manila, ma'am. Og dili ko siya tugtan nga masulo niya si Primo. Nahibaw ko, mangita gyud og higayon si Misty nga magkauban silang duha si Primo. Sakitan lang si Misty. Nahibaw ko. Pero kung mamugos ka gyud aron si Misty, mo'y hatagan ni Primo sa iyang kugma. Sakitan sad ang akong anak. Og sakitan sad ko. Ma'am, Kung inahan ka nga nagpangga og nagmahal sa imong anak, inahansad ko nga sakitan kung unsa may mahitabo ni Primo.
Akong panalipdan ang among duha ka gugma ni Primo, ma'am. Bahala nag-unsay mahitabo. Pero, mangayo kog giyagikan sa kahitasan nga unta. Matudluan ko aron mapasabot ko pag-ayo si Misty. Ma, manggi ka na mi si Tita Seda sa Manila, og ma. Oo, unya, may giandam ka nang isuloob sa inyo unyang tambungan nga party. Inauguration ko na. Kinahanglang stand out ka sa maong okasyon. Can you help me, ma? Sa unsa? Sa pagpili sa akong isuloob. May panahon pa. Dali, mamalitag imo isulob. Really, ma? Maduta sa sugi na kong butik. Mamili ta dito imong isulob. Kanang ikapasigarbo ka ni Primo. Dali dayon, ma. Tabagi kog pili. Ani ko lang din ipahungaw ang akong kahigwaw sa paglarga sa akong anak. Uban ni Primo dito sa Manila. Hinuon, kauban Manila si Ma'am Cedes. Pero ampot, mukalit lang ipagkupa ang akong dugan. Oh, may sakyaran nga mihunong. Kisam karon. Imposible nga si Primo, kaya tingali tuan na siya sa airport. Glenn! Ganun niya ka man. Tuan na si Mrs. Airport. Kau ba na si Mama? Mingawon ko. Primo. Inigbalik na ko. Kinahanglang mahisgutan na ang atong kasahan. Primo. Glenn, di na ko kantos. Nagpangita na ko nimo. Dili ka ikaw rin nagpangita, Primo. Gusto na sab kong matagal na kagawasan ng atong relasyon. Glenn, dili ganun ako gusto mo biyak nimo. I love you so much. I love you more. Basta, inigbalik na ko. Hisgutan na nato ang atong kasal. Akong paninguhaon. Sige na, lagaw na, uy. Tingalig mabiyaan ka sa biyahe. Ako nang gitugon si Mama nga kundi gid ko kaabot. Sila na lang mo sakay sa plane. Kay musunod ayon ko. Naibaw di ay si mama ni mo nga moanay ka. Nanangid ko niya nga muanay ko. Aron manamilit ni mo. Dili mahimong biyaan ka lang ako. Okay raman ba? Kauban ko ni mo ang akong anak. Mingawon mo ko ni mo. Dili ka na unya mingawan ako. Kay kanunay na itong magkauban. Ayog do kaya. Dili lagi. Lagi na bahala ka na. Di ko gusto nga mapunan na sabang pagduda ni Misty. Di mahimong biyaan ka lang ako din eh. Una sa paggawas din eh. Kay sundon ka na ako. Ikaw, cute. Mahal ka guna ako. Basta, tumana bayangin mo sa anak. Gitawag naman ang atong flight number, tita, pero uwa pa man si Primo. Ayaw kabala ka. Naku, nagkunto siya. Pero tita, kinahanglan magkuyog kitang tulo. Ang niya na rin taon-taon si Primo. Ayaw lang gud kabala ka. Hain pa man day siya. May gadto lang kadali. How come on? Iha, mahimo man nga muon na lang ta. Kundi gid siya makaabot ning maong flight. Katul-tul bitaw siya. Asa man ta paingon? Iha, ayaw lang kaguol. Ma! Di, ano si Primo? Maayo kay nakaabot ka. Boarding na. Nabisi ko tugon sa akong mga labor, ma. Kay pasugdan ko na nga akong construction company. Wow, ha? Kabisi na sa kong hero, uy. Ay, dali na, Primo. Mo-board na ta. Sige lang, Misty. Di na ako biyaan sa mama. Sige. Sige lang mo. Di na mahimo, ma. Misty, si mama hinuon mo guniti.
na di ay si Primo sa airport. Wala masayod si Misty nga gion ni Primo ang iyang cellphone tungod ako. Nakita ko nga mo ragiwakli ni Primo ang kamot ni Misty nga mong kunit unta niya. Naluoy na lang hinuon ko sa akong anak. Dili gyud tinud-anay nga magmalipayon si Misty. Una akong ipamugos ang akong plano nga iyang makasdan ang akong anak. Musod na sila sa plane. May flying kiss pa ang kanahan. I love you so much, Primo. Dili ko gyud i-surrender ang atong relasyon. Wow! And this is Manila. Di ba nakaanhi ka naman? Yes! Dini nanukad paingon sa Tagaytay. Mura ka man good og karon pa makaanhi. Pero di man mo nakadaig. Tungod kay kauban ko ikaw. Misty, di lang nimo i-video call si mama nimo? Bitaw iha. Aron may ibaw si mama nimo nga miabot na ta sa Manila. Why not? Ay, kadiyot ha. Akong tawagon si Mama. Ang akong cellphone. Hi, Ma. May abot na mi. Maayo hinuon, anak. House trip. Okay ra. Di asi, Tita Ceres, oh. Hi, Glenn! Miabot na diri sa Manila. Maayo hinuon. Hello, Glenn. Yan na mi. Si Misty ha. Ayaw pasagdi. Magkuha na mi sa among mga baggages, Ma. Mubalik og tawag nimo konto ana mi sa hotel. Okay, iha. Ayaw gid pagbiya ni tita ni Mercedes ha. Dili ka kumubiya ni Primo, Ma. Sige anak. Enjoy diha. Ay, kabala ka, Glenn. Bantayan ako mayo si Misty. Dali na, Primo. Mga doon sa hotel. Misty, kinahanglan na gyud kang masayod sa matuod. Buseng? Nausan mo sab ka? Wa man. Sakitan ka ngipon? Unsa? Aw, ay paling ka, Buseng. Kung tanarman ko, umugo manghagis. Nga nung man gagisakitan magkong ha? Siyempre tumos kong ipon. Pulos daw tan? Obe ka magsulti na, Buseng, ha? Labtan nun gagyod. Saman, hangtod ka mo kontra na ko. Pagsulti na yun, Ron. Ilisan na yun ka. Usa? Uy! Ngayon mo ko inisan nga, huwag mo kasahan mo. Nga dagan magkikapangutanan ako. Hangtod na akong ipon, imo pang gitripan. Gusto rin kang pawa din Aw, kung imong ihatag ang sweldo sa ikaduhal akong pirol, serious pa ko. Serious pa ko sa kwintas ka buwan, ini. Animal! Oh, asam ka! Wikay! Tanay, misirit na sa ipoy. Whew! Pagkadimalas ba ginako, Ay, ay! Ay! Naslide pagyot ang bangko nga akong gilingkuran. Pagkasakit sa akong lubot. Askay ni malasag yun, Luy! Mao ni ang inyong kwarto ni mama. Ang imo din kwarto? Adto ko matulog sa kondo. Dito na lang sa nung tamibot ang si Tita Ceres, Primo. Dito sa kondo ba? Di mahimo, Misty. Tuwa ang tag-iya sa kondo. Di makabayad na hinuon ka din, hi. Dinilang gud ta iha. Doon raman sadgikan din ang kondo. Mas maayo man gud unta dito sa kondo, tita. Kay dili ta malayo ni Primo ba? Siya gud mo yung nagdana to din, hi. Di ba mahimong kapuyan ang kondo, Misty? Mitras wa pa ni mablising. Onya? At tumaka mo dito matuk? Kauban ko lagi ang tag-iya. Tingaling makaingon siya nga yabusuhan ko ang iyang kaayo. Niabdaw si mama nga imong makauban? Wa man ko magtuo nga magkalagyo ta. Ayaw ka bala ka iha, Misty.
Karong taod-taod maniudto naman ta. Adto ta mga sa restaurant. No, ma. Kuhaon ta mo din ni karong udto. Kay magdungan ta sa tag-iya. Mamalik mo din ni pagkahapon. Aron mangandam na. Alang sa inauguration, okay? Ato ta man ni utos sa kondo? Yes. Busa, pangandam mong daan, ha? Balikon ta mo sa mama. Okay, sige anak. May da ka man kahang ilisan, iha. Way problema, tita. Sige. Balikon ta mo mga 11:30. Magdali lang kong snacks. Tingaling malawag si Primo. What a beautiful day. May bawa ka ba, Glenn, nga pwerte na ko ni Paya nga nakakita ni mo dinhi sa kantin nining imong building? Ngano nalipay man ka? Aron nga makapasabot nimo og makapangayong pasaylo tungod sa sobra na kong pagpanghilabot sa imong private feelings. Maayo, kaya nagkasabot ka. Lingkod na ko, ha? Biyaan taon na ka. Ha? Mapalang gani akong paglingkod mo, tindog ka. Imo kong biyaan? Ngano? May appointment ka ba dako nga ano ta magkita sa kantin? Ano? Wa man di ay. Ngano mo reklamo ka man kung unhan ta ka? Wa man ko reklamo ba, pero Glenn, kadiyot lang. Glenn! Kibiyaan na sa ko. Saramang yun mo. Nagparihas na lang mong inahan og anak, ha? Pues, kinahanglang tumanon ko na ang akong plano. Kidnapon ta jud ka, mister. Wow! Mauni ang imong gi-construct nga kondo? Yes. Mauna yung Misty. Wow! Beautiful! Wonderful! Thank you. Karong gabi, kinahanglang mag-enjoy ka yun, ha? Ipaila ko ikaw sa mga inila nga mga contractor. Pero sa pagkakaroon, ipaila-ila ka na ako sa tag-iya ining maong kondo. Really? Ipaila ka sab na ako sa iyang anak nga ulitaw. Guwapo, o bagay nimo. Ikaw rin bagay na ako, primo. Sige, halagi ko ni mong binuang na, Misty. Hi, Miss Mama. Dili ba binuang akong gisulti, primo? Tuwara day si Mama eh. Dali, Misty. Nagpaabot na si Mama na tondo. Primo. Ma! Nganong nagunaw na ka man na mo? Misty, na. Nagpaabot na to si Mama. Tanga ko sa phone. Si Mama rin ang nanawag. Hello, Ma. Ready ka na para sa inauguration tonight? Ready na, Ma? Abi ni mo, Ma? Nindot kayo ang kondo nga gi-construct ni Primo. Mura sa doog na ka sa Singapore ba? Maayo di ay pagkahimo ni Primo. Iya may gipaila-ila sa tag-iya sa kondo, Ma. Di pa man sa di ay tiguwang na cute. O gipaila-ila sad ko sa iyang anak nga ulitaw. Oh, really? Wow, anak. Tingalig mamahimo kang milyonarya agad-agad. What? Unsay imong kalibutan kung ma-turn on siya nimo? Ako mo ay na-turn off niya, Ma. Nga naman. Murag bayot. Ay, wa may ipik ang pagpaila ko ni Misty sa anak sa tag-iya ning kondo, Ma. Nga naman. Ako ragi ko mo ibagay niya. Unsa? Ginaong gyud ka ni Misty? Oo lagi. Inuuna ko siyang gikatawan, Ma. Pero, gilayinan ko. Kinahanglan nga magbantay ka sa imong lihok. Tingalig ani unya mag-wild si Misty kung doon na siya masabtan sa imong paglikay niya. Pero kinahanglan tug-ana gyud nako si Misty, Ma. Nga ako, usa ka reincarnated. Ang akong private account na cellphone. Si Primo ang nanawag. Siya gyud. Nanawag lagi ka? I love you.
Love you too. Hain ka man manawag. Tingalig masudlan ka ni Misty, ha? Sila si Mama ang nag-uban sa hotel. Hain man di ay ka. Di ako sa kondo. Pasaway, kuyaw nga iya kong masulnan. Kumusta nga akong labi? Ay, gimingaw ni mo. Gimigaw sa kaniko ni mo. Ako na yung ipaila-ila si Misty sa anak ni Mr. Jikis. Ang tagiya sa kondo. Tinuod? Gwapo ba? Oo, gwapo eh. Pero, marag, pamaganayos Misty. Ako lagi ko no ang bagay para niya. Mao pa. Glenn, ako siyang dukanan nga ako. Usa ka rin kanit. Dili mo tuon ni anak si Misty. Dili mo to reincarnation si Misty. Basta natural lang nga di gid siya mo to nga ako usa ka reincarnated. Pero ako gid siyang sultihan. Aron ma-aware siya nga lahi ko. Ug dili angay niyang higugmaon. Ayaw na lang kahatug-ani si Misty. Ako gid siyang sultihan kan. Ako siyang pasabdon nga doon ako'y gibalikan. Tingalig imo kong maunahan, ha? Ay kabala ka. Kinahanglang mauna ako na niya pag-ayo. Unsa o kinsagid ko, Glenn. Hangtod karon wa pa kumasayod kun unsaon ko sa pagsugod. Ang pagtug-an unya ni Misty sa matuod. Pero kinahanglang masayod na siya. Nga dili siya maoy na nag-iya nimo. Angayan pa ko sa kong gisulo, primo. Wow. Si mama ni mo nagpili sa imong gisulob karon? Yes. Ang iyan ka, Misty. Makamawag yung mamili si mama ni mo, no? Pero, bisag makamaon siya mo pili. Kung way angay ang magsulob, way bili ang yang kaayong mo pili, di ba? Ipaniguro ko ni mo, primo. You'll be proud of me. Ipasigarbor ako ni mo karong gabi una. Hi. Oh, Sorry, hangag. Gatag-tagib ka sa imong pagpauli. doon ako'y utang nimo. Uy! Kadato na mo niya mangutang ka ng pobre parehas na ako. Unya, nga nung imo man kong giatangan. Gusto na ko mo pauli kay kapoy ko. Mangutan na ragod ko kung hain si Misty. O amang ko makakita niya, God. Wa ka day mahibaw nga may kuyog man siyang primo sa Manila. Og nga pa to sila manguli. Si Misty may uban ni Primos Manila. Yes! Yes! Makay kayo na ko. Ganeng. Hain naman to? Dini pa ganito siya pero karon. Wa naman. Kadiyot kayo da. Paitabi ini eh. Sige lang yung kong mag-walk outan. Unsam ni kadimalas oy. Ikayaw nag-unta kayo na ako nga. Niuban si Misty ni Primo dito sa Manila. Si Glinda lagi na musa karon. Ako siyang sundon. Mudagan ko. Uy! Sabran! Uy! Si Busing! Busing din niyabot! Ya, gisapot na sa biyay. Kaya pinakalit maghulong siya auto. Oh! Tanong siya magawa sa auto? Wala. Yan kong ikamay. Ako siyang dulon. Sing! Ibutang ko sopa po eh. O niya masahi ko. Sing! Sing! Do something ka. Ha? May dagan kong 500 meter das.
Sa! Kalimot ko. Igukod akong auto Glinda. Gitinuod yun ni Primo ang gisaan na ako. Magsuhol siya nga mo live sa event aron di ko makakita. Ay, naluoy ko ni Primo. Ay, nga sila si Misty Umam Series. Wa pa man ako makita. Na si Primo, milingi na ako. Ay, Primo. Misa mo tanga akong tinguha nga kita ni mag-uban hangtod sa atong kamatayon. O na sila si Misty ug si Ma'am Series. Gisugat sila ni Primo. Gihagkan ni Misty si Primo. Misty. Di na mo sumama, Misty. Oh, ikaw di ay. Butangan ko lang sa akong bag ang tupad na kong lingkuranan. I-reserve na ko para nimo. Don't bother. Dagan ba ko bisita nga ate Manon? Basta mubalik ra ko din, okay? Ma. Ikaw na bahala ni Misty, ha? Don't worry, son. Basta kay magpaabot ko nimo ha, Primo. Primo! Oh, Shh! Nakadungog na si Primo, Misty. Pero may bisita nga miabot. Iyang gi-entertain. ngano si Primo mang yung abi-abi nila nga. Doon naman sila mga usherettes. Siya mo'y contractor ning maong kondo, iha. Nadungog na ako nga, muanisad ang president. Busta kung mga una gani, kaon lang yun ha. Ayaw na pagpaabot ni Primo. Oh, si Primo. Hello. Hi. Kaluoy bayan ako sa akong anak, uy. Nakita na ako sa live nimo. Gipalingkod nimo siya og imo lang dudayong gibiyaan. Nakaligot lagi ka. Kaya manawag ko ni mo. Ikaw na ka? Hala, wa pa. May ibo ka nilang mama o Misty. Excited man gud ko sa imong gisaad nako nga makita ko ang whole event sa inauguration. Pasagid ka, director, nga akong gipairan din ang mga artista, mao ikaw, ako o si Misty. Satisfied kay ko sa imong gibuhat. Pero ayaw pud sobrahe ang pag-disregard mo ni Misty. Maluoy ko niya. Ay, mangitam ko siya gigayon nga, iya kong masolo. Kauno na, Larry. Kay dinner time pa dire. Kinahan lang di ka mapagutom. I miss you, and I love you so much. I love you more, Lovey. Nahuman na gyud ang inauguration. Wa pa ta mahuman, Misty. Gusto ko magsulti ta. Ug kinahanglang sabton mo pag-ayo nga akong isulti karon nimo. Unsa ka na, Primo? Mahitungod sa akong matuod kay pagkatao. Musamot sa kong kalangay kung ako pa ning tubagon. Ay, bahala na. Ako na lang yung tubagon, uy. Oh. Ay, no. Laffy ang naputang. Profile ni Mama. Si Mama mo'y nanawag kining maong cellphone. Abierto ba ang bulan? Nangita ka sa mong cellphone? Oh, Misty, ikaw dahil mo'y nakakita? imo na biyaan. Nagdali makata. Tana. Murag nagduka pa gyud si Misty. Tuay, naglain og murag guha sa mood.
Nagduda ko, ma. Ha? Unsa may imong gidudahan? Nabiyaan ako ng akong cellphone. O pagbalik pa na ako, siya na'y nagda. Unsa? Wa ka niya i-open ang imong cellphone? Nga akong gikadukan, ma. Tingalig na nawag si Glinda o nakita ni Misty. Wa mo to na ko butang password. Patay! Ako tanaw ng akong cellphone. Oh. Nanawag yun si Glinda, ma. Karon lang? Murag dito pata sa hotel. Pangitag lugar nga matawagan nimo si Glenda. Aron siya makapangandam. Pero hapit na mo mga... Tawga lang si Glenda. O di ba ka, chate? Aron siya makabantay. Tingalig, diretsuhon siya sudya ni Misty. Unsa? Si Misty di ay mo nagunit sa imong cellphone sa akong pagpanawag? Muna akong duda, Glenn. Oh my God! Magandang hagin ako eh. Anong ako pong yung gibutang ang cellphone sa lamisa? Unsay nabutang sa imong cellphone? Labi. O imuhang picture ang akong gibutang. Ay, kinahanglang mangandam na lang ko. Wara ba mo dipon si Misty mo? Naglain siya samtang di ami sa departure area. Inoon, mag-boarding na ron mi. Tingalig mauna ni gayon nga akong gipangayo gikan sa taas. Tingaling kung saon ka ni Misty. Hinuon. Wa ko mahadlok nga pasakitan ko pisikal sa akong anak. Ang akong gipaabot niya, ang tuliso, ang sudya. Naluwi ko ni mo, Glenn. Tapos nagsataw kay dangna ko. Kinahanglan nga mahatagan ng kagawasan ng atong relasyon, dili pa. Tingaling mauna gini ang hikayon. Nalipay sab ko. Kay dili na ko mangita pag okasyon aron iyag-iyag ko na kang Misty ang mahitungod sa naputol na tong gugma. Glenn, boarding na mi. Magkita ta. Unahon ako si Misty. Iya, ang imong seatbelt. Okay na, tita. Imong gitawagan si mama nimo aron masugat ka sa airport. Wa. Kung mauna, ihatod na lang ka namo ni Primo. Magtaksi ra ko. No. Ano magtaksi ka, good? Magtaksi ra lagi ko. Iha. Something wrong? Nothing. Giduka lang ko. Inigabot ron nimo sa bahay, tiwas na lang og katog, ha? Makatog ka ako. Ha? Doon na kay problema? Tugani ko. Hain maglingkod si Primo. Naaraman siya sa atong likod. Nga naman, Maudi ay. unsay maudi ay. Sagdi lang, tita. Ako rin eh. Pero doon naging madubag sa iyang pagbuang nako. Yan na kita. Ihatod ka na mo ni Mama sa inyo, Misty. Dili ko. Unsa may nahitabo ni mo? Mahibaw ka ra. Pero maayo nang masayod ka, Primo. Dili ko daling mo surrender. I-fight ko gyud ang akong katungod ug ang akong feelings. Thank you, Lord. Gipunan mo ang akong kalikon sa pag-atupang nining dakong problema. Oh, daan. Pag yung anay ko ikaw makita din eh.
Nangita ka na ako? Aw, wa man. Pero, nagaingon ko sa Lord nga mahimong mabungaho ng akong adlaw kung ikaw ang ako makita din sa iyang Pinoyanan. Aun sa man mo pauli ka na? Mudiretso ko sa akong office. Can we talk? About what? Whatever. Nagdali ko, Willie. Excuse me. Ato ang karag ko sa mong office. Not now. Excuse me. Unsa mingin kaning akong naong, no? Pero may mang mawalk outan. Akong sundon si Glinda. Kinanglang nga masultihan na yun ako siya sa kong tuyo na ako siyang pakaslan. Paingon na ta sa inyo, Misty. Iha, Misty, pahuway una. Kuwang kapag yun sa pahuway. Salamat sa inyong paghatod na ako. Isuod ako kining sakinan ha. Aron gamay lang kakilaktan. Imo nang gitawagan si mama nimo nga niya na ta. To hell with her! Iha, Misty. Usa ko ka nang imong gisulti. Sakto ka, tita. Angay tuod nga mo pahuway kog maayo aron. Doon ako ikabuga. Sa amo niyang panag-atubang ni mama. Misty, can we talk? Haunya na. Kami una si mama. Niya naman tita Sud. Iha. Oon sa man, gusto kang akong ihatod? Ayaw na, tita. Thanks. See you later. Tuan na si Misty, primo. Ma, si Glenda nga akong gikabalakan. Imo naman kang nasultihan si Glenda sa nahitabo. Tingali ka ng imong cellphone. Maoy sign. Aron mahatagan nagkagawasan ng inyong relasyon ni Glenda. Primo, sige na. Larga na. Kay mo ato pabaya ako sa tindahan. Ni ano mo? Glenn, tawa na si Misty sa inyo. Pero ayaw ko na siya daw ka. Tingaling may pahuwag ka mayo. Nagduka daw. Huwag ka na siya manawag nga nangabot na mo. Oo, sabi. Nagkinahalan ka na ako. Alalayan di ka sa iyong pagtuka ni Misty. Ayaw. Pasag di nga kami mao'y magsulti. Nabala ka mukot ko. Tingaling kung sa'yo mahitabok ni mo. Purang init na rabas, Misty. Iya kong inahan. Nagpaabot kay hapon kong respeto kay kaniya. Basta ayaw ka talaga. I will handle this mess. Magkita inuman ta. Ayaw una. Hatagan kong priority ang problema na mong inahan ug anak. Manawag raon niya ko nimo. Uy, abot na day ang maligno? Hain ka maligno nimo. Wa man makausab nimo ang Manila. Hay, nimong tiguwa nga ka. Ngita gyud kag burukada. Hain batos primo, ha? Ganun ngita mo ka, primo? Paludhon kang mubiya din eh. Sugasab ninyo. Diyan mo, Nagbalik diri, ha? kay magbuot na ako. Niya ganahan kong wani. Naibog gyud ka na ako. Uy, buyag! Adto na ko! Nianadikit ko sa akong kwarto. Naa ang portrait ni Primo.
Ni anak ka si Mama. Nagmata ka na di ay? Kumusta ang inauguration? Liar! Bago ka pamata, maayo tingali nga mag-shower ka una. Then, take something hot to refresh your mind. Ayaw gili ko ang ato ng panagsultihan. Sit down and let's talk. Talk? About what? Lies? And thousands of lies? Nagkailag ka naman tingali na ako, Misty. Bisag makausawa ko'y gilimot nimo. Sa una namong panagkita ni Primo, I asked you kung si kinsa si Primo. Pero imo kong giingnan nga just friends. A casual friend. Unya, wa kay gilimod na ako? Maunay tinuod. Wa ko makailan niya kay lahi na ang iyang hitsura. Pero aron dili maguba ang imong kutilyon, misugot ko nga siya'y imong i-partner. Pero ang tinuod, wa gyud ko makailan niya. Siya'y nagpaila nga Primo. Imo siyang gilimod kay mahadlo kang maibog si Primo nako. Wa ko makailan niya. Kay ang Primo nga akong nailhan mauman ang akong groom-to-be. Kasal na unta na mo pagkaugma sa diyang na-disgrasya siya. Og namatay. Kaslunan ko na itong higayon. Sa dihang gihatod ko nga akong bride-to-be, gikan ming nag-rehearsal. Nakasugat kong diskasya. Mibuwag ang akong espiritu aron mangitag mo himugso nako. Wa ko mamakak ni mo, Misty. Tinuod, masugo ko niya ka nang mamugos gid siya nga makiguban nato. Kay maumagi akong pagtuo nga usa siya ka stalker. Ako gani sa hindi pasangilan nga iya kang gigamit nga kasangkapan, ayon lang siya maduol ako. You're old enough for Primo. Nahibaw ko. Pero parehas ang pinitik sa among kasing-kasing. You know that I love him. Nahibaw ko. I even pushed your feeling to him. Tell it to the Marines, ma. Wa ko'y mahimo kung dili ka mo to. Og labaw kong dili tuhuan nga nagguba ang imong cellphone. Imo ning gitago gikan ako. Kinahanglang itago na ko kay sakitan ka lang. Kamu na ni Primo? Girlfriend ka na sa giisip na kong hero? I am a human being and not a saint. May kasing-kasing ko, Misty, nga kaniadto pa. Si Primo na ang gipitik ni Ini. Nakasal man ko sa imong amahan, pero napakyas ko to move on. Kay si Primo paghihapon ang ipaninggit sa akong kasing-kasing. But I love Primo! Then, win him. I am willing to sacrifice. I am willing to give up everything that makes me happy just to satisfy you. Kung ang pagbati ni Primo kay dili na ko maghilabot. No hard feelings? Mahal ko ikaw, Misty. You're my life. You're my everything. Kung nagkarelasyon man mi si Primo, kanatungod kitaan naming dunay relasyon. Gusto lang unta namong madugtungan ang naputol namong duha ka kugma. Pero, inahan ko nga may dakong pagpati sa anak. Hinungdan nga willing kong masakripisyo. Buhata ang tanan aron malipay si Primo uban nimo. Muadto na ko sa akong kwarto. Primo, naglabad ang akong o sa imong kibuhat. Ma, mahimo nagkasulti na sila si
Glenda ug Misty karon. Unyaon sa may imong mahimo sa pagsigi ni mong lakaw-lakaw diha. Paghuwat nga manawag nimo si Glenda aron magpahibaw nga gisabot na ni Misty ang inyong relasyon. Unyag di makasabot si Misty. Ayaw mahayi si Glenda. Inahan si Glenda nga tinud-anay nga nagmahal sa iyang anak. Unsa man di mahitabo sa among mga saad ug panumpa. Sa among relasyon. Primo, mapinanggaong inahan si Glenda. Pero misaad siya nako nga panalipdan niya ang among relasyon. Oh, si Glenda na rin nanawag. Oh, si Misty ang nanawag. Sorry, Primo. Wa ko makatuman sa akong gisaan nimo. Ginaokit ko sa pagbati sa usa ka inahan. Gibuhis ko ang akong kinabuhi. Aron lang magkakita sa bulok sa kalibutan si Misty. Nahigog ba ko nimo, Primo? Nagpagyod ka ni Ato o hangtod ka ron. Ikaw pag-ihapoy na nag-iya sa akong kasing-kasing. Pero unsay kapuslanan sa akong kalipay kung magpangutan ng akong anak. Sorry, gid Primo. Sorry, gid kayo. Hello? Oh, ikaw na sad? Ganon niyaman ka. Ay, suroy-suroy lang good. Niya ka? Kay niyaman sad ko. Oh my God. Ikano ko na tao, ikaw magiwi akong anhion. Ang niya gugudin hay kada adlaw. Namuwa lagi ka. Nag-blush lagi ka. Alo, mamupagid na siya. Giahak mo yan. Adun lang ko eh. Muda na imong hunahuna di ay nga ikaw giwa akong gianhe. Uy, kadimalas ka sa paring nagbunyag na ko, no? Di malas, gyud. Kay wa pa gani ka makasulti, busted na ka. Lano, masuka ka. Sige, kaya akong tawagon si Primo. Ni Arba ang akong anak. Iya din ko hadlokol siyang anak, oy. Saman, miyanis, mister? Wa! Oh, nahala. Diha na ka. Primo! Niyang tiguang! Iya, As ka nga mawag yun ni tiguang nga. Mangisog niya mudagan kay nahadlok. Ambot lang na imong tiguanga ka. Balikon ko di ay si Primo og Misty nga nagsulti. Sorry, Misty. Pero, gibasidan-an ka na akong daan. Nga ako usa ka reincarnated. I don't care. But I do care. Kay may importanteng hinungdan. Nga nung nagpakabuhi ko. Tungod ni Lovey? Yes. Tungod sa akong labi. Ni Mama? Misty, mahal ko si Glenda kaniadto pa. 7 years ang among relasyon. Sa dihan nakapasar mi sa mong mga kurso. Nanarbaho rin mi. Unya, magpakasalong ta. Nakapasar ko sa civil engineering. Kung si mama ni mo sa accounting. That's enough. Kinahanglan ka masayod, Misty. Aron mahibawaan mo nga dugay ang among pag-antos. Aron matuman ang among mga damgo. Ang among mga plano. Pero sa dihang kaslo na unta mi pagkaugma. Iagaw gid ko sa kamatayon. Bisag mo tuo pa ko, Primo. Pero wa na makabugnaw sa akong tinguha pag-angko nimo. Misty, dili ka magbalipayon ako. Dili ka bagay ni Mama. Kabatan-o nimo. Pero nagkatakdo paghihapon ang duha na mo kakasing-kasing.
Nagsinaaray ming duha. Nga ipadayon gud namo ang among relasyon. Ingon si Mama. Iya kang i-give up. Unsa? Ako may priority ni Mama. Og dili ikaw. Primo, kita mo ibagay. And I promise, I will give you anything. Everything to make you happy. I can make you happy, Primo. Misty, please. Papakyas ka lang. Abi mo, gihangyon ako ni mama ni mo, anak. Nga ikaw na lang ang hatagan ko sa akong gugma. Pero ako siyang gipaliparan. Batanon ko, Primo. Busa makahatag ko nimo sa kalipay nga imong magustuhan. Wake up, Misty. Ayaw pa mugos. Tingali biwa ang ako respeto rin. Primo. Sorry. Nahimo kong huyang tungod sa akong pagkainahan. Dili tinuan. Nga ako may gipitik sa imo kasing-kasing. Mahimong ablihan mo ang akong dughan. Aron imong makita ang imong ana. Nga mo gikulit diri sa akong kasing-kasing. Pero nga nung mitalaw ka man. Ingon ka, dili ka mo surrender. Dili ko nimo isurrender. Ingon ka imong i-fight ang atong relasyon. Pero nga nung imo man hinuong gidasig si Misty aron danihon ko. Aron titalon ko. Katapusan na lang ni natong panagkita. Mahimong katapusan to. Kay tungtan ko na ang kamatayon nga mubiran ako gikan sa kalibutan sa mga buhi. Primo, Kung sa matapsulanan sa 25 katuig na akong pagpaabot. Kadili ko maangkon ang ipangandoy kong kalipay upat sa binuhat nga mo'y natingban sa kong gugma. kung tinuod ka nga higugman ako, imong sabton ang akong tinguha. Akong anak ang madawan ko sa iyang kalipay. Kung tinuon kag nahigugman ako, anda mong panaliptan ang atong duha ka gugmaklin. Bisag paghimarauton ko sa akong anak. Kaya ano, nagtuog sab di ay, na magbalik pa yun ang imong anak kung imo gid siyang ipamugos na ko. May gugma niya. Dili ko si matagan sa kalipay nga iyang ipaabot gikan nako. Malipay ka ba niya nga magtanaw niya nga magantos? Ikaw mo'y iyang tanan. Ikaw mo'y tanan alang na ako. Primo. Ayaw ko pakita sa mga luha. Luha ni sa usa ka inahan. Nga nangaliw po sa imong pagsabot. Kung samtun ka na ako, mula gihapon kong mahayan. Kay dili mahita mo, nga mahatagan kong kalipay si Misty. Sama sa kalipay nga ihatag mo. Sabta ko. Akong buhaton. Ayaw iiyak. Kaya mo sabot kag upang bukan. Ayaw ko pakita sa mga luha. Ako ni pahiran. Primo. Mahal ka ako. Mahal ka sa kain ako. Gisabot ko ang gibati. Pinangga ko lang ang akong anak. Kung imo siya pinagka. Sugal ka di ay.
nga mag-anto siya. Wa ko mahigugman niya. Pero dili lang ko gusto nga may daot ang mahitabo nimo. Mahimong mubiya ko din. Asa man ka? Wa pa ko musaya. Wa pa. Primo! Ba? Nangaling masaman ka. O di ba mapiyang ng imong kamot? May pagwa na lang ko magpagkatao pag-usap. Mo, I'm sorry. I'm sorry. O na sa pagbiyak. Nga ikaw. Sige na. Una sa pagbiyak. Pagpapilit ko dito. Primo. Ayaw ko mahaya. Kung sabay mahita po ni Misty. Mangita na lang kong relasyon ni Misty kung ugaling magpalayo ka man gid niya. Dili ko gusto nga ako may mamahimong hindan sa iyang pag-atos. Pero dili sa may mupugnan ko yung pagbati diha nimo. Ang akong pagpalayo ni Luha. O tingin kong itong solusyon ng mga problema. Pag ang tuson ko ang sudya unya ni Misty. Gayon nga dili na niya makita. Dili ka lang di mga tarungan. Tingali, kung gisupa ko lang ang akong kasing-kasing. Ug pagpabilin kag stalker sa akong una-una. Dili ingon ini kabugat ang akong gipasan na pagmahay. Bisag stalker pa ko si mo. Dili mahitabo nga magpagkapos ko ni Misty. Dili mahimong hatagan ko sa ipaglaon. Sakitan lang siya, Glenn. Nagbahay ka din nga. Nahatagan na itong kagawasan bisag kaniyot. Ang duha na itong kagawasan. No, Lili. Dili ko mahimong magmahay, primo. Nalipay ko ba nimo? Dili ko na mahimong wadan og bili ang kalipay sa akong anak. Apit akong miabot na yun sa tubak sa mga. Primo. Mabiya ka mo. Sige. Una sa pagbiya. O diyar ko mabiya ni atong lovers lane. Nga naman. Wala kay gusto makakita na ako. I love you. Ubala ko. Aron ka na ito makita. Sige na. Sige na. Ubala ko. Pagkitaon na to ang atong kaliputan. Pagsay-ahay kong buhaton. Sige na, Glenn. Ubala ko. Hangtod karon tita. Wa pagid mo balik si Primo. Wa palagi gyud iha. Murag naglikay na siya nako. Iha, nahibaw ko nga na-in love ka na. Ang ako nasayran sa ma-in love, kanunay siyang excited nga makita ang binuhat nga iyang na-in lovean. Tinuod kina tita. Pero, kinahanglang ipahimutang sad nimo ang imong pagbati. What do you mean? Siguroon nimo nga ang binuhat nga imong nainlaban, malipayon basad uban nimo. Nahibaw naman tingali ka tita nga na in love ko sa imong anak. Wa ni na ko ilimod nimo. Og
Na-feel ba nimo? Nga malipayon si Primo o ba nimo? Wa. Tungod sa akong inahan. Iha, ayog sabda nga doon ako'y gipaboran ninyo ni mama nimo, ha? Pero, kung feel gyud nimo nga dili magmalipayon si Primo nimo, nganong imo mang ipugos ang imong pagbati? Milaban ka ni mama, tita? Of course not. Parehas mong duol kaayo sa akong dughan, Misty. Nga naman imo mo kong gisudyaan. Tungod ba sa akong pagukod ni Primo? Misty, iha. Ayaw kong laina sa pagsabot. Naibaw naman gud ko sa kaagi sa ilang relasyon. Mituo ka og reincarnation, tita? Yes. Oh. Mituo gid ka kay laban ko kang mama. Misty, Oh, at last, nakita na kita, Misty. Ngano? Nangita day ka nako? Yes. For so many days na karon. Ha, grabe sad. Nag-auto ka? Yes, yes, yes. Misty, iha. Ariyo na ta sa akong office. Wa man ka din si Primo. O sa pa may akong dugayan din eh. Dali na, tito. Oh, come on, Misty. Asang imong gusto? Misty, kadiyot lang. Misty! Ginoo ko. Asa man kadadaan ni Willie si Misty. Mauna na ko nimo. Tingaling nanawag na si Missy. Igod ka makuyog na. Please, Primo. Dili mahimong unahon ko ang akong kalipay. Ang kaniadto, sobra na gid kalahi sa karon. Ikaw pa may nanag-iya sa akong kasing-kasing. Pero, doon na sab ko'y anak nga gipuhunanan. Gipuhunanan ko kinabuhi aron matao og akong ikauban. Kung mao na. Okay na mo kapag palayo na ako. Kung kita magigitakda sa atong kapalaran, dili ko kinibalibaran. Kung mao na. Ipadayon ko ang akong pagpalayo din. Dili ko makabuot sa imong desisyon. Paniguruan lang po nga dili sakitan si mama ni mo. Tingalig ako na siya mapasanginlan kung may daotang mahitabo niya. Ay kabala ka niya, anak. Mas sinabuton si mama. Primo. Ato na ko. Sige. Una sa pagbiyag din. Kung magdungan lang di ay tao. Obgun ko na ang akong mga mata sa pagsudong ining dapita. Nga nahimong paraiso ug langit alang kanako. Muato na ko. Timan ilang yun. Ikaw ray na nag-iya sa akong kasing-kasing. Ikaw ray akong higugma. Primo! Primo! Lovey! Lovey! The years. Pinutanay ning imong gibuhat, Misty. Muinom ka? Gusto kong mahubog ka. Uy, tinuod ka? Aw, dili ka? Mangita na lang kung lain ka, Jam. Ayaw. Ayaw, Misty. Ayaw paglagaw. Sige. Im na ng gitagay. Para imo na. Ka-cheap sa ni mo, Tito, uy. Hmm? Tagay, yun. Gusto kong mahubog.
Kanang mawa sa kalibutan. Uy, anhe ka makatog? Mas may tingali nga adto ta sa akong tindahan mag-inom maron nga kung mahubog ka gyud. Adto lang ka makatog. Ayaw. Dinhira ta. Uy. Giyarok man gud na nimong akong gitagay. Ikaw na sad. Aw. Apilde ko? Ang. Kita ko'y nag-uban. Imo na sad na. Ha? Bebe, ako na si tagay, be. Uy, hala, foul, uy. Imo mo ko nang ipuno. Puno good town. Oh, sige na. Imna na. Kanang tanan? Kanang naa sa baso. Imna na. Maayo kay niya ka na. Di patigbabaw gid nila Glinda ma. Ang iyang pagkainan. Iyang gipilit si Misty. May kuyog ra ba si Misty ni Atong Willie? Unsa ma? Asa mo kuno sila? Sa tanaw nako, murag mag-inom sila. Unsa? Mag-uol si Glinda ma kung masayod sila ini. Unya, asa ka man? Ako silang pangitaon. Tingali kung sa'y buhato ni atong tiguang ka, Misty. Mausa day akong gikahadlukan. Ako silang pangitaon ma. Nagkasiguro kong mag-uol si Glinda kung masayra niyang may uban si Misty ni atong tiguang. Asa man nimo sila pangitaa? Bisig asa. Basta pangitaon yun ako sila ma. Sige anak. Dili mahimong magpadaog ko sa tawanon kong pagbati. Tinuod, nahigugma ko ni Primo. Pero importante na ako ang kalipay sa akong anak. Husto tuod. Ni ano ba kaha si Misty? Balag dili ko tagdo ni Misty. Kinahanglan nga ipakita ko nga akong pagkainahan. Nalimot sa ko pangutana sa garda kung nauli na ba ang akong anak. At doon ko siya siyang kwarto. Nganong namalhin man ta din Misty? Ganahan ko din kay dunay music. Mas manindot ang akong world kung dunay music. Pilasab kay akong mabayran ini. Dito sa tindahan nga mong ibiyaan. Wa masukli akong 1K. Pila kay akong mabayran din hinga. Nangayo magpulutan ng kanahan. Unsa man dito? Ha? Gusto kang manayaw ta? Unsa? Uy, di ko. Ako bagang tumanon nga akong plano, no? Ako na lang ni kidnapon. Dali na dito. Manayaw na ta. Dali. Kadiyot. Ay! Uy, hala. Alan, napayak ka. Inoon ka dito. Sorry. Imo matsabtang gipira. Dugay man sa gamitin. Dugod. Kasayaw mo na magod kay ko. Ari. Wala ko tamangin ko patindog eh. Sakita ni at kong sampo to eh. Mayaw yung pagkadakdak. Hala, no? Di ka makatindog dito? Tagpailan yung kang tiguang na gid ka. Ha? Tiguan ko down. Sama ni. Uy! Asa magkana ko pangitaon sila si Misty o katong tiguan. Apit naman kung malibot ang mga imnanan din
ang nakaisod kay di ko suhito sa mga imnanan din eh. Oh, kanaunahan. Imnanan sa na. Bahal na. Kuntop sa akong magian, ako gimulungan. Aron ako makita si Misty. Wa pati nga lima sayod si Glenda sa gibuhat sa iyang anak. Wa man manawag. Kung ako man ang gibuhat, kana tungod ragid ni Glenda. Wa man di ay si Misty sa iyang kwarto. Sa ato pa? Wa pa siya mo abot. Tawagan ako ang guard kung unsang oras sa milakaw si Misty. Unsa naman ka, tito? Ngano nagsigil magaglingkod, diha? Ay, sakit pa akong lubot. Uy, nadakdak. Misty, My hero! Imo na ko gipangita, my hero. Misty, hindi ako. Dito ka na sa bahay. O, may uban ining tiguang. Si mama mo may nagsugo na ko. Anong pangitaon ka? Imo kahang mama o ang akong mama? Si Mama Sedis. Dali na. Ihatod ka na ako sa inyo. Ato na ang tiwaso ng sa kabotilya. Dali na, Misty. Hoy, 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 hoy! Inyo lang kong biyaan din eh. Sakit po ba yun ng akong lubot? Bahala ka diyan, tiguang ka. Uy! Misty, dali na. Sige na. Giahak! Gibiyaan ako! Huy! Huy! Kasi mo bayad ng among order! Oh, primo. Misty, mahimo ba? Ayaw pala bigilihok. Tingalig mong matabunan ang akong mga mata. Why can't you love me? May pagmatuog ka na lang diya. I love you, primo. I love you so much. For all you know, labaw pa kong mulipay ni mo kaysa sa akong inahan. Gusto na, Misty. Oh, doon na ta sa inyo. Wa diha si Primo, ma'am. Wa siya diri, Glenn. Iyang gipangita si Misty. Ha? Nag-abot manggod sila si Willie og Misty. O gidasa tiguang si Misty. Og miuban pod ang imong anak. God. Hain magkadad ni Willie ang akong anak. Ayaw ka balaka. Tuwa na si Primo. Nangita na ni Misty. Ako bagkang tawgon si Primo. Okay naman tingali. Arasad mahibaw ka kung iya na bang nakitaan ang imong anak. Mahadlok masab ko, ma'am. Katingalig, kauban na niya si Misty. Okay. Aron magmalinaw ng imong huna-huna. Ako na rin tawag ni Primo. O kung nun sa resulta, tawgon ta dayon ka. Oh, tita, may miabot na sakinan. Tingalig si Primo na ron. Sige Glenn, susiha. Basig si Primo nang nagdani Misty. Okay, ma'am. Og daghang kayong salamat. Niyan ang imong anak. My hero. Kita mo ipakay, di ba? Love me, please, my hero. Misty, ako nalay agak nimo. No. Ayaw ko gunit eh. Ako lay hato diya sa iyong kwarto, Glenn. Oh, pinanggagid ko sa kong hero. Misty, ayaw paglihok.
Ako ka na lang alsahon. Aron, dali na kang muabot sa imong kwarto. No. Aga ka lang ko. Ayaw ko kalsaha kay masamot kong kalipong good. Gusto kong imo kong agbayan unya. Magunit ko sa imong hawak. Mauna ko sa imong kwarto, Misty. Ako ning ariglahon aron makahigda ka dayon. Mahimo ba? Mahimo pagdili ka manghilabot na mong duha sa akong my hero? Misty, Sige na, my hero. Sige na. Agakan ako. niya ka na si mong kaya ma. Ganun nangabling ka man ako. Gusto na kong imo kong tuparan sa pagkita. Sobra lang ang imong ilusyon, Misty. Sige na, adoro ko. Salamat sa paghatod. Okay na. Sige, adoro ko. My hero! Misty! Misamot na hinuon ang gugma sa akong labi. Sobra gyud ang iyang pagmahal sa iyang anak. Nagpailaw mo siya sa iyang anak. Pero bisag unsaon, dili ko mahimong mailad ang pinitik sa akong kasing-kasing. Uy! May mikalit og babag! I can't remember when you were. Madisgrasya na sabkaha si Primo, mga kasama at ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. I swear Mibali ko everything. tungod nimo. Laing dalit ka na to sa RMN drama. Can't imagine anything. Muto ka listeners, ang part 14 sa mibali ko tungod nimo nya ang cellphone na di ko pabasahon na ni gasigig langas na nakabuhi na ang cellphone mga listeners. Di na makontrol ni. Andun ni. Sa una ni pagbasa sa comment. Pabadlong ang kuan. Ang cellphone. Yan, plandag ta. Ay murag ngit-ngit na akong payag mga listeners. Akong background niya wa nagkayamukat. Bilang sa landag atong dagway ni. Nya basa ko siyang comment ga langas-langas mag cellphone mga listeners ga duhag man. Asaram to dapit tawon. Nawa na gyud galangas man. Basa ko siyang comment mga listeners. Asar man to. Naginig ka di mao gid. Perting kuha ning cellphone na gid. Utro po ni makalabad sa ulo. Makalabad og samot mga listeners kay nagkakuan gid, nagkamaot ba. Kahit na kayo kontrolon ang iyahang screen. Sa una lang ni pagtuplok. Pati manggahi Andara. Una nga basahon mga ka-listeners. Si Arnie Arnie de la Carmen. Ibalik ang Laylay boss. Laylay ni Mila tingali pasabot niya no. Nana may nag-upload ng Laylay ni Mila no. Si Standard Gaming. Kung si Radio Vlog ni upload man siya ni kalimot ko. Daghan man sila nag-upload ng Laylay ni Mila no. Nagani kang gaong na ganitong kang radio drama Bisaya no. Pero iya lang ipang-delete ang uban siguro. Pero nahuman na ni sa iyahan no, natapos na. Ining Laylay ni Mila no. Pero sa radyo murag sige pagipon ni. Di na lang ko mo-upload ano kay daghan kay nag-upload ng drama ha. Yeah.
Nga akong cellphone jud problema kay galangas-langas na pud ang sahon na lang ni. Gid matiwas igbasa mga ka-listeners. Dara. Si Annalyn Samson, wow, salamat idol sa sumpay. God bless you always nimo idol. With napulo ka heart. Salamat kayo Annalyn Samson. Nga dol pa shout out. Shout out nimo Neil Remedio no. Salamat sa pagpaminaw sa drama. Kinsa pa ni uban ano yun? Si Sunny Boy, salamat sa upload idol amping diha idol. Shout out gyapon kay Sunny Baligasa diha sa Artilim. Shout out Sunny Baligasa no diha sa Artilim. Shout out ni Sunny Boy. Murag mauram lagi ni Sunny. Bisi ikaw ra ni si Sunny Baligasa. Sunny Boy no. Salamat sa pagpaminaw. Ug si Jean Love, salamat Sir John sa sumpay aning drama kanunay jud ko nagulat ani kay maka-in love ug makawala sa stress watching here in quiet. Salamat kay Jean Love no sa imong kanunay pagpaminaw. Naglangas na pud. Agoy. Mga listeners na di gyud ko pa basahon aning cellphone ni kasi sige nagbuot-buot kontrol sige ba o balhin mao gini problema aning cellphone balhin gahi na ba kayo inaton kay nigana na mo balhin sige ba. Nawa na gid asa to dapit mga ka-listeners. Puting luhaga na gid. Naman to. Paita na gid. Gid mo ba dar amor mo man eh. Dara. Agoy. Dara si Badiday 88. Salamat idol sa drama. Piling Pinas ra gid kaayo basta makapaminaw kog drama with duha card. Salamat kayo Badiday no sa imong kanunay pagpaminaw. Si Annalyn Samson, wow, nagsunod jud ang drama idol. Salamat kayo sa payan Annalyn Samson no. Nga God bless you always nimo idol with the ka heart. Salamat kayo Annalyn Samson sa kanunay pagpaminaw. Si Amor Mew ka rin tulo ka heart no. Salamat kayo. Nga si Annalyn Buates ayong adlaw sa Lods. Salamat sa kanunay na pag-upload ug amping sa kanunay way sa payan Annalyn Buates. Salamat po kayo sa imong kanunay pagpaminaw. Nya si Pancho, lamat boss dyan, nagkanindot na jud ni ang limbo boss dyan, part 17, kanindot na tulo ka heart. Salamat kay Pancho no. Pangapuhon atong limbo, ato ning kanong limbo no. Nya si Hermelin Padayaw, ang limbo idol sumpay. Hapit na no. Salamat sa imong pagpaabot no. Nya si Junisa Caballero, thank you kaayo nagatang jud ko ani. It's me Disa with emoji tulo ka buok na nang lupa ning heart sa mata no. Nagheart-heartag mata. Salamat kay Disa no. Sa imong kanunay pagpaminaw. Nya si Saisi Morales, thank you. With upat ka heart ug tulo ka emoji nga nagpahiyom nga namuwa. Salamat kayo Saisi Morales. Nya si na kalangas na. Nilangas ng cellphone mga ka-listeners, nawa na gid asa lang to. Agoy. May problema gid. Kalit lagbalhin. Gahi ba kay tuprukon? Naman to Mutaas ni sa mo tatong time ani. Si Adja heart na iyang comment no. Yung letter E mang profile user puro nana unsa man ni bayiha naminaw siya sa iyang po ko ang kalag mo part 1 no. Si Adan Samukan Vlog. Adan Samukan Vlog. Hi Lods, kapaminaw gid ko ani sa una pero wala na ko nasunod usa akong gibalikan karon giotro jud na kog paminaw ang sinugdanan. Mag-request unta ko Lods, di ba naa Japon drama sa una katong Samson Yairo gani tong murag balbal Japon. Murag balbal Japon tong drama basin imo ma-upload ba. Og agila og gitara din katong kung nga Lods katong mga iring sad. Salamat Adan sa Mukan Vlog no pero wayo mo jud ko ani imong request ba. Salamat sa imong pagpaminaw sa drama nga mangtas no. Sinsa kay wa jud ko ani imong request nga drama no kay wa man tay record na sa mga sauna gud. Salamat kay no Adan sa Mukan Vlog.
Salamat sa imong pagpaminaw. Unya si Arnie de la Carmen, episode 30 na. Kung na-upload na yung 30 no, sa kining mibali ko tungod nimo. 14 na taron. Kung inyo nang napaminaw, bisan sa atong pag-vlog, wa pa ni na mix, wa pa ma-upload, pero matik naman, no? Napaminaw na ninyo. Nya si Marie Chris Bastatas, hello, jo agad ko makadungog sa ending ani ay makadungog na kaani sa ending kaya to man ni humanon. Salamat kayo no. Saon man kay ang daghang nag-upload ani sa mga niaging tuig. Nya kay natabla silang tanan serious content no. Akong duda tungod di sa kining dramahan magud mga ka-listeners, perting daghanag copyright. Perting daghanang copyright music. Kana bang lisod kayo editon kay nagsabay siya sa istorya bitaw. Perting ahon tang ipang dali ra unta og pang ipang trim kanang kuhaon ako nang maong mga part ba mga isina. Yang ang mga isina nga kanang ahon tang tangon kay sayang man pud kay mga maong puy mga nindot mga thriller ba na mga nga diha ang isina nga nindot ba sayang man og kanang i-trim di makulangan ang episode no makulangan kada episode kay pang trim nako ni pangitaan na jud pagi nga makuha ang copyright munang medyo malain gamay ang audio kay ato yun ang gipaningkamutan nga makuha ang copyright kay bisag unsa ka gamay bisag bubo kayo copyright gyapon grabe kalig-on ang copyright music ang drama ha muna nga tingali mo na hinungdan sa mga uploader sa niaging tuig nga na-reuse content silang tanan tungod aning 15 daghanang copyright kid kapila ko ga-edit hapit kapito niabot na siguro kapito sa part 13 nya sa 14 copyright gyapon mao na ning manghinaot na sa pag kanang kini di na ni copyright no kay na magayo usahay mawahi ang copyright claim murag primerong upload okay siya ba na-approve ba na mo kalit ka copyright ini ka taon or ugma nga na di na mga part ani nga mapugos ko og trim pero okay raman kay napaminaw naman ninyo kana lang time nga di na jud may chance ba kayo og diliton pa sayang naman na nasugdan nagpaminaw di adayunan na lang no ngayon pero na uban mapugos og trim pero kini gipanikamutan jud ako nga di na ko matrim ni mga isina nga nindot mga listeners no kay aron dili alkansi ang iyong pagpaminaw no pagpaabot nya si basa na po si letter L ang profile no user thank you kayo sir makalipay wala sa gool pait malayo mga igsuon salamat no user letter L ang profile nya si Ma'am Isib salamat sa part 3 idol minaw lang ko keep safe and stay healthy God bless us always with prayer na sa nya rosas ako nang gumamila duha no og rosas salamat Ma'am Isib sa imong ano na yung pagpaminaw no sa colorful kayo nga mga komento no? Salamat kayo nya si naminaw dahil sa part 3 sa munyeka may living doll no na ato po ni sumpayan part 4 no panikamutan lang maapas na to mga kalisteners no kay atong isunod ang part 4 may lang taog di malangan sa pagkuano di pud makapiright ba para ditso na ba kay dugay kayong pag-mix dugay ang pag-upload paabot nya makapiright balik na sa edit do otro may kinadugayan. Sa tanang drama gina kong na-edit, na-upload kini yung gibalik ko tungod nimo may kinadugayan ako gitrabaho tungod sa kadaghang copyright. Kapila ko gabalik-balik og edit ani mga listeners. Grabe, matabag copyright ba. Ya, may tao na to tong nawa maguban mga listeners nga comment. Nalangas man. Araman to. Dara si Badiday 88. Wow, salamat sa sumpay Lods with heart. Salamat mo Badiday no sa imong kanunay pagpaminaw. Nya si Priscilla Bagyo Undong. Nindot nga drama naminaw siya sa Maribel sa kagabihion part 19. Salamat Priscilla Bagyo Undong. Unya si Saisi Morales tulo ka heart og emoji nga nagpahiyom namuha. Salamat kayo Saisi Morales. Nya si Hermelin Padayaw, hi idol, ang sumpay sa limbo ba? Pohon-pohon, masumpayan na lagi ni, paningkamutan. Nya si
Annalyn Samson kanindot diha sa view nimo idol. Makamingaw kayo oy, salamat kayo sa pag-upload always nimo idol. Amping always idol, God bless you always nimo idol. With 5 ka heart, no? Salamat Annalyn Samson, no? Bro, gimingaw na sa Pilipinas ba kay ani ang view tong part background ako sa kong part 30 no, sa may balik ko tungod mo kasagingan ang background. Pilipinas di kayong dating. Gimingaw si Annalyn Samson no, sa Pilipinas nga view. Unya si salamat Annalyn Samson no, ja si Ib Pancho. Boss ang limbo kanas ato ma-upload. Excited lagi ni kay si Ib Pancho no, o si Edwin Pancho. Saon man jud kay wahi man ning ato ang gisundan nga estasyon no, kining ato ang paborito nga estasyon DWHP ba, wahi man sa pag-aired aning limbo nga drama no, mo na nga maulahi gyud ta kanunay, pero sa ang radio drama Bisaya advance na iyang gisundan, mo nang mag-unag na siya kanunay mga listeners no. Ug narana ninyo mga listeners no, kung ganahan jud mo maminaw dito sa iyaha kay advance ng iyaha no, so di na mo mag murag makabintahan ni kay di na ko ninyo mapugos kay nana may laing channel nga gauna. So, pwede man mo mudong dito. Mo to mga listeners kay murag ato ning i-mixon naot nga di na mag-copyright. Pero sa basta mapaminaw ninyo matik naman na nga okay na ano. Na-approve ba na dili na copyright. Kay mga listeners kay maghimo po kog intro vlog sa Muñeca part 4 no. Ay naot ng tanga di makadlawunan mga listeners. Di sad mamuntagan mo to. Thank you so much for watching. Amping mo kanunay mga listeners. God bless itong tanan.